Good morning. Please sit down. So, class. Karon kay na may COVID, kita ka face to face klase. Nakoy pansiran sa inyo. Morning module diri yung answer sa pika, sa luyo. So back to back na lang tanan. So, ang una na kong tagaan si Pordokyo. Pordokyo. Dong. Kasi magagasi dapat mag-answer na. Sir. Diya ka mag-answer. Sir, COVID mo talaga rin, sir. Social distancing. Ako rin ang answer, sir. Oh, sige. Kaduha. Armahol. Dali, luan taga. Gasa na mong tap. Kini dere ansiran ni. Kini basahon ni. Basahon ni. Pagkaman na dong. Tanawa na lang. Pagkaman. Ngalan na hindi mo. Diri utang. Oh, armahol. Yeah. So, hop, ay sa lang class, ay sa lang. Kana ko'y pangutana. Kinsay kakaila sa inyo diri si Dr. Jose Rizal. Makatubag nga pasar. Sir. Oh, Ano ko diri, sir? Nasa buwan section. what? Bulok ka nga tao. Ikaw Pordokyo. Sir, kasmit mo doon ako, sir. Nga. Patay no to karol. Ay, mo lagi na mahimo sa inyo ba? Di mo magtuon. Puro ramo crossfire, email, rose. Mo na masunod sa inyo moto. Bakit may mahimo? So class, sunod. Ugma, sino is tomorrow? Nakoy paanta sa inyo. Ang siri na sa January 15. Alas 12 naman, pwede na mong muli. Kaya ako muli mo ko kay. Nagpunta ko yun. Pati manood dito sa balay, mag-friend pa ko ng mga module uban. So, see you tomorrow. Muli ako. Sir. Okay. Bye class. Bye, sir. A few moments later. Sira ginako ni dagi ko mabulok-bulok. Dila. Ano lang nako ni? Dila ra ba si sir? Selfie ka largo? Ha? Selfie ka? Ay lusod na anay gisaligan. Sus ambot na shake. Bawalan Hindi ng ka pasal selfie. ng kalaki na mo daw. Bahala na. Basta maka-answer. Muna to ba? Ang answer Basa-basa ako, doy. May answer tiyan eh. Baru mas mau. Asi share dai. Bayar. Abi na po dumana nang wala dapat sila. Lagi pintot-pintot ta. Adi na po di. Bede. Bulok mo. Si. Ay, sige ba mag-istorya ka? Ano si sir? Nanawon na daw na eh. Awat, si Pledo. Check, dahil ko tanan, tungod sa kong kabray. Nanawon ako na eh. Sanawon. Nanawon. Masahon eh. Nanawon. Masahon ka. Pwesting mo. Napulan man ka. Sondugon rin na rin. Di adi rin ikon ang supermercado. Ulit ang ibes. Break, sahara rin rin. Isip ko basta. Kana ba kana? Manang si ang guna. Sus, basa lagi. Jadi si spicy apis apparent. Ito pa na siya masabutan na. Masabutan na. Problema na nimo bulok mo ka. Ulit, si Sir, sige pansit modul. Di bang rumang di kabalo man sir. Akong sir, magkamula magbang na. Kuwan to hoy. Gili ino na. It's down. Basta nila. Apit na mahuman eh. 24 hours later. Basa-basa dan muka ko. Ay, kamusta na ka to akong mga estudyante ba? Gaya mo ikabot. Unsa na ilang module, sakto ba ito ilang answer? Matan ko lang to. Abot naman to. Uy! Good morning, sir. Morning, sir! Good morning! Salamat, nakabot agad mo. Nga, ang module nga ako gibansa sa inyo. Sir. Naman. Sir. Sir, Nakto na ako sir. Ay, okay, maikot na mo, kako Sir. na kita. Check na ako lang, sir. sir, tanawa na ako sir. Kini, kang armahol. Ay, sarap.
Uy, tak kay box ya. Ano, pagdukyo. Hindi yung answer. Mo man din yung mga checklist una. Ano yung answer ni puro slow mga drawing. Batang bantay lara. So ang answer niya is number 1. Check. 2A check. 3C check. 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 Check ni siya. Kana pod. Uy. Hanis ini sikoan ba? Pudok yun. Hanis ko. Okay. Pasar nih bata, pasar. Miss Armahol. Uy. May answer lagi. Oh, may klaro yung bata. Uy, napay drawing. Sir, napatay. May klaro nih. Zero nih siya, pinahana. Zero nih, may klaro. Isa rin mapasara nih. Isa may pasar sa ilang. So class, naisa ka estudyante ng pasar. Akong taon ko nangalan sabot ana wala nakapasar. Ako na good ni. Ako lagi na. Kini siya mga bata. Onod, bokog, onod. Onod, bokog, onod. Gari ro. Ako lagi. Sige, ako kung ito na tayo na. Mali lagi. Tawag nila Na ako. Sige. Dog. So amo na karon si Portokyo. Hoy. Dapat Wa sir. honor si Armahol. Sana nimo nang nagtulugok na sige mga crossfire mo ng email. Tarong nakutugan sir. Tubag may kag maestro. Pinto-pinto. Takpan ako no. Ito na. So, Portokyo na ko'y stress mo. Alis adre. Yun, alis. Sir. Kita kanit tanan. Ikaw na sir. Ansira. What? Hindi siya. Sa buka. Dagana ba na sir? Malay. Matay ka sir. Kaon ako na ugma buntag siya. Sir, muli na ko sir. Daghan ba na? Ansira tananap. Mauna sir. Na. Sir, ako sir. Ikaw. Oh, Labot balik ka grade 1. malas ako tag grade 1. Ay yung ratong baon. Wala. Saan si sir? Oy, ganun dagana ba niya oy? Makrati niya pumuntok ka nilagay. Saan si sir? Oy, marang magbubuot. Ginagawa mo. Na sir, gana ba gihatag oy? Sabi ko ano na oy. Sama na oy. Yung sabot ano yung saan naman eh. Hindi ka rin silban eh. Hanap pa kayo. Nagagnay. Sabi ka na pwede ko sir, nakapagod sa balay. Nagawa ko na, nakadungkag. Balik na sir na. Ako niya sa sabi sir. Amigo. Bentukan Awa, de. ako gitarong. Naghan ra ba kayo? Kay daghan kay mo model, bentukan ako gitarong pataka-takaan rin ako kay kabalo ko. Ay, sinsuran ba? Sinsuran. Nagsabot siya si Rog ng buyab. Ang daghan na kayo ansiran. Karon nagduwa na ko crossfire. Salamat sa imong debate. Tugas ko migo. 24 hours later. Morning, sir. Hey, good morning, Portokyo. Nya, nasiran din mo tanan mo John yung ibansir sa imo. Sir, ansiran naman ako ito. Magtrato kong auto. Okay. Mas mayo. Akong tanawon, sigo na mo. Ko niya naman bantay lang ka. Sakto ning tulo.
Kung may sodaan yung pinakamalibog niya. Pastral. Sakto po ni. Uy! Grabe, magmali lang yan eh. Bundok nyo! Mali, mali tanan ni mong answer. Nga no mali? Ay, nag-crack ang motok, sir. Mau na crack na basig na crossfire pagkag email o cross. Mau na inana imong utok. Nawa karon mo answer ang daghan kayo. Oh, 100,000 feeds pa ni. Wa ko naman answeran. Nah, di kakapasar dong. Gusto, sir. Di na kagapasar. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Kawan mo na answer ang tanan, pwede na kang muli. Pato na ko, sir. Gusto naman akong buhaton. Ang kamot kay mujul gali kay aron magpasar ko, aron matkatabang gusto kong minahan. Pero wala. Taas kay hindi ko ni siya sa mga. Wala. A few moments later. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko. Yan, di ka na naiya sa... Anta, supportan niya mong mga video. Click lang po sa notification bell para updated mo sa mga video niya. Ay, pwede ka lang subscribe, share, comment. Supportahan niyo among video. Shout out ko kang Tuling Magusara. Oh. Para